dili sayo ang trabaho sa mag-uuma. Nya hangyo onra ang imong manok kung palito na. Guys, may adlaw, welcome sa Oman Inday. So, karon kay nato diri sa galingan sa amoa. Magkuha tag mga taho para atong i-abono sa manukan na walang amoy na to, no. Baba na ko akong papa. Pa, say hi. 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 So guys, mara ni mong buhaton diri ano. I also recommend this sa inyo ha kung naamo dool na may access sa galingan. Libre na niya siya, guys. Mananghid lang mo sa tag-iya. Importante kayo nga maalisda na to og ipa ang atong manukan kay mabaho man ko na siya, especially if dili concrete or wala gi semento ang flooring, no. Originally sa amo agod wala na mo na semento. So kadugayan na mahilis or malata ang ipa sa gulang sa hugaw sa manok. So muna siya nga amo na pud na siyang ikuan palahon pagawas tapos muna na sa bago. Kami karon sa likod sa galingan. So guys, na namin na kuha ng mga ipa dere. Init kayo guys. So careful lang may sa pagkuha sa mga ipa kay nagkuha naman ko sila, nagsugdan na nila o haling ba niya. Kung mabagaan nimo og kaut, baga na imong makuha na, tanawa baga na. So medyo wrong timing ta ron guys, pero okay naman kay naman say makuha gamay sa babaw ng mga uga pa ng mga tipasi. So guys, kung magtrabaho mo ani, careful mo kayo ha. Dapat makaibaw mo kung may naghaling or wala. Make sure nga na may mga personal protective equipment. Basic lang, sunglass, magkalo mo, mag long sleeve, calzones, or di gani na mo mga sleeve. Mga protektahan ng buktol o gantiin kay katol kayo ni guys. Dili sayo ang trabaho sa mag-uuma. Hangyo onra ang imong manok kung palito na. So guys, nanata karon sa farm no. So after na mo giputos ang mga ipa gikan sa galingan guys, amo siyang gi-store dito sa among brooding area dito nga extra room for another day. And karon ato na ibutang diri sa atong bag-o nga gitambakan nga ranging area diri. Bago pala nato ni gi-areglo, ibutangan na to og kustonyera sa lubi. Atong gitambakan. Tapos atong butangan og ipa. Ato asa dapilon ang katon dito sa sulod guys. Kay medyo nipis na pod ang ipa sa sulod. Medyo nanay baho gamay. Although dili siya isog good nga baho. Pero kinahanglan siya alisdan or sapawan. So ito po siya apilon niya. Atong gidaan duha ka sako dre guys. Atong i-prepare nino. Tapos ato na ning atong abrihan. Medyo gihanga ko.
So ato ni abrihan, ato ibutan dito, ato lang ning paiguon. Try na to og duha ka sako. Kung paigo ba. Kung di sad paigo atong punaan. Alright guys, atong gibutang ang duha ka sako. It looks like dili siya ka paigo, no? So magkuha tag another sack aron maapil na to ang diri sa gawas. Pamundre sa gawas. Okay guys, let's go. At guys, so atong gipunan og usa ka sako kay di gid siya ka paigo, no? So mo na siya karon ato nang gibutang ang ipa nya ato nang gipatag. Here it is. So enjoy kayo to mga manok nga nag scratch sa yuta. Bale, extension gid ni siya guys. Extension na siya. Na siya sa gawas nga part. And ganahan ta nga naay kasilungan o tambayan ato mga free range during rainy days or if init ra kaayo. Ano siya sa sulod. So guys, maybe nangutana or makapangutana mo nganong ipa ang gamiton o unsa ka importante ang ipa sa atong mga previous mga videos. Sa una naghimutag video about sa unsa ka importante ang ipa or ang antipasi. So wa pa kahibaw antipasi na siya yung mga properties or na siya mga kinayahan nga mo tago siya or mo hupa siya sa baho sa iti tungod kay matabon-tabon na naman ang iti ana. And napo na siya properties nga mo pakgang or mo stop sa mga langaw aron dili langawon ang atong panukan. Usa po nini nakatabang, no, ang kanang bitong medyo puti na nga substance sa kanang kumanguha ka o kanabitang ipa or tahop sa galingan kanang war na siya salty bitaw kanang sagol ng abo. Yes, mas maayo kung nay abo gamay ang atong tahop nga makuha because ang abo is naay antibiotic properties. Mo disinfect pa na siya sa atong manukan naturally, and makatabang pa na siya to prevent diseases and makatabang to prevent ang baho sad o ang langaw consequently. And also guys, to add, since ang atong mga manok is a natural forager, so ganahan sila mga ganahan sila manuktok. So kung atong butangan og ipa kay masundog yun ang natural habitat nga naandan sa atong mga manok. So tanawa sila magtok-tok-tok sila diha, makakaon sila mga insects, kaon sila mga gagmay nga mga pebbles nga makatabang sila sa digestion. Ang mga insects food they're full of protein po ng mga insects. So stress free ang atong mga manok, enjoy sila, and in return ang ilang mga itlog o ang ilang karne mas lamian o mas healthy. So guys, mo lang to siya ang ako ma-share, no, ini nga video. I hope na amoy ma-learn, and if na amoy mga pangutana, just comment down below. O ganahan po mo magpa-reserve o mag-order, akong ibutang ang among Facebook page sa description box aron ma-contact mo ninyo. So guys, smart to, very simple. Walay daghan chichibureche. Okay, hantod sa sunod nga higayon. Hasta la vista, mga kauma.